Kalitaw sab nga ni bunok ang uwan karong hapon. Sayran ta ang pipila ka sitwasyon. Pinaagi nining report. Gihamok na usab sa halos 30 minutos nga pag-uwan ang ubang lugar sa Metro Cebu. Usa sa apektado na usab ang sa May Banilad, Cebu City. Din ang kabahin sa usa ka establishmento gisanapan na usab sa tubig. Nabisi ang mga staff ni ining kan-anan kay nisud na usab ang baha. Samtang sa Tipolo, Mandawi City, nga sagad bahaanan kaayo daw na anda na nga talan-awon ang inanay nga pagsaka sa tubig. Gani kaghapon diyang mibunok ang halos usa ka oras nga pag-uwan daw nahimong sapa ang daan sa mga tao nga nagduwa-duwaon na nga ligo. Mupadulhog ta sa Kabangkalan sa Mandawi City gihapon. Makita ang kahasol nga nahatag sa baha ilabi na sa mga estudyante ug mga ginikanan nga gikan sa eskwelahan. Apil na ang mga trabahante na perwisyo usab kaayo. Adunay uban nagmotor nga nisungasong man na aberya gyud apan padayon lang gihapon. Adunay gi-issue ang Pag-asa nga thunderstorm advisory sa mga lugar sa Metro Cebu ug usa na niini ang dakbayan sa Sugbo ug Mandawi City. Uban ni Clans Gabutin, Chalo Valiana, Balitang Bisdak.